Gikalipay sa Mandaue City ang pagtugot sa Cebu City nga Makasulod ang mga PUJ nga gikan sa Mandaue. Tinumduman taod-taod ang problema sa mga traditional PUJ operators o drivers nga di sila katugutan nga makalahos sa Cebu City ug anha ra kutob sa boundary. Sama sa mga gikan sa Highway Mandaue kun dili sa Utlanan, anha ra kutob sa Mabulo area. Dugay nang nanawagan ang mga jeepney drivers nga pasudlon og palahuson sa ilang ruta aron dili maalkanse. Kagahapon ipahibaw ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga tugtanan niyang mapasudlon sa Cebu City ang mga traditional PUJs. Gikalipay sab kini sa Mandaue City officials nga mihangyo ng daan ini sa syudad sa Sugbo. To help improve the transportation system in the city by gradually shifting to the modern jeepneys or the Class 2 PUJ. However, we continue to uplift the plight of our remaining traditional PUJs